Nah, gikan pagud kadlawon hangtod na lang nagbuntag wa gyud puas sa regalo og harana na unsa naman ni. Hi mga higala diha kang Meta, kumusta? What's up, what's down? Kung ako inyong pangutan-on, alive and kicking gihapon. For today's tabi-tabi, abi jud na kog Pasko na. Uy, birthday pa man di ay sa akong mama. Nya, kini mga bisitahan ni medyo maipit gid mi ani nila. Wa man pud unta ni sila gisugo. Sus kay magdala man pug bisag unsa. Mga bulak, pagkaon, tarpaulin, naapag ni kandila, mga regalo, mga cake ug uban pa. Wow. Unsa man gyud naa aning bayhana nga di man unta ni politik, wa na pod na narbaho. Di man po ni si Catherine Bernardo. Pero ako siyang gitutukan. Akong gi-analyze kung ngano, ug akong nahinumduman ang iyang mga kagahapon. Sukad pa gyud sa una duulanan gyud sa mga higala. Mga nag-away nga mag-asawa o mga nag-uyab na magpatambag dayon kang mama. Di gyud ni sila paalang-alang kay matulog gyud ni sila sa balay. Ano nga kasi problema? Gusto mo ba talaga malaman? Pagkabuntag ba pod no mag-uli ra. Maubit ang sayangan kaayo ko Kay ug na duol-duol pa lang unta gyud. Posible pa magbalik ni Catherine ug Daniel ba ug makatulog lang unta sa balay. Bitaw i-believe lang gyud ko ani akong mama kay grabe gyud ni siya magmahal sa tibok niyang pamilya. Mao pod bitaw nga tinahod gyud ni siya sa mga igsuon niya, mga pag-umangkon ug uban pa. Pero sa diring bahina ako na gyud siyang gibadlong kay murag makasunog na gani ang kandila tan-awa. Og kini pod siya no, hastang daghan nag BFF. Usahay no makapangutana intaw na akong anak. Mamila, pila man gid imong BFF kabuo. Di intawon siya katubag kay di man pod niya maihap. Pero dako kay akong pasalamat ani nila. Kay sa mga down, low, lonely moments sa kinabuhi sa akong inahan, naagid na sila. Di man ako mapakita ta ng mga picture nila ilang tagsa-tagsa kanawong pero I know kabalo na mo kung kinsa mo. Kay basin unya magbuntag na lang gini akong video di na hinuod jud mo mutan-aw. Nah, dakong di malas. Mao nang sa kadaghang nagmahal yang mga higala daghang kay regalo Wow! Ko pa niya atin, no? Ha? Popol sa simbahan. Pambilya. Thank you. Asa ni SPD? Sige. Nah, wa gid mi kasagang sa mga cake hapit mi badat ugis kadaghan. Pero maayo na lang kay before mi nangadto sa amo ang gamay nga party sa salo-salo sa pamilya. Isod man pud ang mapasmo so nag-snack sa mi. Pero dali ra gyud kay ka mabusog basta cake imong kaunon. Pero bahala na basta kay di mapasmo. So mao to ni gawas na gid among birthday celebrant ug mangadto na jud mi sa Apex Cafe. Ang goal unta ani nga scene nga ma-focus ako inahan pero akong angkol kay gusto man gid siya mosulod dayon. Nini ko nang nagsulod. Nini mo ko nang nagsulod. Ito makiwa mo oh, magagana ko po. Ay na po siya nagsulod. Imuhang si Nina o gang Pagkitaw, no? Pareha. Dahil mo ka table cloth niya. basta imuhang. Bisan salo-salo ra ang giplano, nakahigayon pa jud mensahe ang tanan. He actually deserve kasidunggan. Ika mo sa absin mo ako. Ang mga anak, ulit na si Marisol. I love her so much. Ikaw nag-stand second mother na ako. We thank you. Sa tanan-tanan. They have been with us through ups and downs. Pag unsa na lang po may mapong wala ka. Hindi naman strong ato ang pamilya. Hindi na-blessed ka, na-blessed po ko as your friend. Usa ka sa tipik ug kabahin sa kausaban sa ako ang kinabuhi. Hindi po dyan ka na akadri ama. Kung wala ka dri I don't know what to do. Wow. Ka-rich ka, 100 years old. Wow! Kailangan ka sa 100 years old. Kinsa man intaw nagtudlo aning bata. Murag ako man dining anak. Superwoman para sa mong family. Wow! Ni Camille, Arya, and Zach. Mura kag ka na bang ice cream nga nahulog sa salok nga initiud-tiud daghan kanang amigas nga nag-alirong sa kuan nagkaon sa ice cream. Grabe kay ka bisag asa ka madto makakita gyud kag dayog friend. Nahulog siya tungod kay humble naman ko gay ka bisag pwede naman tamag-tamakan wala ka sa imuha. So mauto, after ani nga message, nakaingon ko sa akong kaugalingon, uy, mo na gini ang turning point og dili na lang gyud mama ang akong itawag karon. So gihinganlan na lang ako siya og mama ice cream. Sige daw ug kamo akong pangutan-on, unsay pwede niyong matawag sa inyong mga mama? Ayaw palupig, uy, comment dayon tapos itag inyong mga mama. Apili na lang pog like and share diha. Then follow. Okay, tabi-tabi na pud ta sunod. Bye.